Duyog sa pagselebrar sa tinuig nga selebrasyon sa Province-wide Tourism Week sa lalawigan sa Misamis Oriental nga nagsugod sa 20 hangtod 24 ning bulan sa Setyembre. Hilabihan ang kalipay ni Governor Bambi Imano nga bisan sa kasamtangang hagit dala sa pandemya nahimong gihapong malampuson ang kinatibukang pagsaulog niini. Alayon sa tema ning tuig nga Resilient Tourism in a New Normal, replika sab kini sa malambuong kahimuan sa daghanang mga programa ubos sa turismo. Nakadaig og dako og garbo ni Governor Bambi ang pagbaton sa puwersa sa Provincial Tourism, pinanguluhan ni Attorney Jeffrey Saclot, katimbayayong ang Association of Tourism Officers of Misamis Oriental kun atom, Provincial Board Members. Modha, lakip na ang hugot nga suporta gikan sa mga local chief executives, gikan sa mga kalungsuran hinungdan, nagmalampuson ang natad sa turismo sa lalawigan. It was a very short, wonderful, heartfelt. I felt it in my heart what you did for this year's Tourism Week celebration. But once we are able to adapt to the new normal, nagtuo ko nga you opened it already. Pinakaunang higayon kining tuig nga milambigit via online kun new normal nga paagi ang nasangpit nga selebrasyon kung asa gisalmutan gihapon sa tanang lungsod ug dakbayan. Gani si Atom President Mr. Jeronimo Magwalagbas nagkanayon nga anaa gihapon maayong epekto ang pagbuto sa COVID-19 sama na lang sa katukuran sa nagkadayang tourist spots gikan sa nagkadayang lungsod panahon ning lisod nga panahon. Pamatuod nga nagpadayon ug wala nagpapildi ang mga misamisnon nga mukabot og mga kalampusan. Dili ta magpapildi sa hulga sa panahon. Dili ta magpapildi sa mga kaguliyang. Let's continue life, move on life, and celebrate life. Go with your leadership, with your firm leadership with the provincial government. You brought Misamis Oriental into the spotlight in terms of tourism. Pinasahi ang pagsaulog sa Tourism Week ning panahona kung asa samot mihatag kadasig sa Tibuok Misamis Oriental nga sugod pa kaniadto wala nahunong ang pagkabot sa mga kalampusan. Mismong si Governor Bambi uban ang Tibuok Pwersa sa tourism nga malaumon gayud sa umalabot panahon nga mailangad to sa Tibuok nasod ug kalibutan ang lalawigan. Kauban si Mark Anthony Parehas sa kamera. Ako si Lambo Regia na More May Guy. Alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.